Wagi usawi. Kini ang sagad na sinati sa mga mobile subscribers kagahapon sa unang adlaw sa pag-implementar sa SIM card registration sa nasud. Dunay wagi sama ni Katrina, usa ka platinum member o platinum ang iyang plan nga nakuha sa Globe. Niadtong milabayng adlaw, nadawat niya ang text nga narehistro na daan ang iyang numero ug dili na siya angayang muadto sa mga website o muadto sa website sa Globe kay narehistro na ang iyahang SIM card. Apan dunay mga sawi, sama na lang kang Cynthia, kapila niya gibalik-balik ug tuslok ang iyang mobile phone ug maskin sa iyang personal computer ug iyang gisulayan og parehistro ang iyang prepaid card. Apan bisan pa man sa iyang pag-antos, pakyas gihapon ang tanan. Ug iyang nadiskobrehan nga down the eye ang server sa Globe Telecommunications. Daghan ang nagbagut-bot kay dili kasulod sa website sa mga telco, gikan sa Globe, paingon sa Smart, paingon sa Dito. Hinungdan nga dunay gipagawas nga direktiba ang National Telecommunications Commission kon NTC nga nagmando sa tanang telecommunication servers nga i-report kanila ang mga kaso sa wala na human o pakyas nga SIM card registration. Gawas niya na gimanduan usab sa NTC ang mga telco nga isumiti ang report kung pila na ka SIM card registrants ang naapektuhan ug unsa ilang gihimo aron masulbad ang nasinating problema. Sa mga sawi, duna kapay 118 kaadlaw nga magparehistro. Kay karon ay kaduhang adlaw sa SIM card registration. Subay sa SIM Card Registration Act, ang pagrehistro sa atong mga SIM card kutob sa Abril 26 tuig 2023. Apan, pagkahuman sa Abril 26, dili na maggamit ang imong SIM card kay i-konsidera na kini nga deactivated o wa na pulos. Og hatagan ka sa National Telecommunications Commission og 5 ka adlaw aron mo apilar sa imong kaso og imong tubagon nganong wala nimo na rehistro ang imong SIM card. Og kung aprobahan, mabalik kanimo ang imuhang SIM card number. Unsa imong dangatan kung dili nimo iparehistro ang imong SIM card? Silutan ka og pabayan og 100,000 hangtod sa 300,000 sa unang higayon. Apan, sa ikaduhang higayon, silutan ka og pabayron og 300,000 hangtod 500,000. Og sa ikatulong higayon, pabayron ka og 500,000 hangtod 1 million pesos. Kung mali o dili insakto ang impormasyon nga imong gihatag, kabahin sa detalye sa imong pagkataw, dunay silot nga nagpaabot kanimo. Sama sa pagkapriso sulod sa 6 ka bulan hangtod 2 ka tuig og multa nga gikan 100,000 hangtod 300,000 pesos. Kung ihatag sa telco employees ang imong gisumiter nga impormasyon ug mapamatud-an sa korte nga ilang gilapas ang confidentiality law o ilang gipasa ang imong impormasyon, pamultahon kini og 500,000 hangtod 4 million pesos. Kung pananglitan, gikawat ang imong SIM card o ibaligya kini sa uban, doon na kinisilot nga mabilanggo gikan 6 ka bulan hangtod 2 ka tuig ug dunay multa nga 100,000 hangtod 300,000 pesos. Hinumdumi, sukad kagahapon ang SIM card nga imong napalit dili na magamit hangtod mahuman nimo og rehistro ang imong SIM card. Kung atong sundon ang balaod, walay mawala kanato. Kay ang balaod nagtumong nga proteksyonan ang mga telco subscribers sama kanato. Kung pananglitan, mahuman na kita og rehistro sa atong mga SIM cards, di wagi ang gobyerno ug ang mga subscribers. Apan ang pinakadakong pangutana hangtod kanus mag-antos ang mga mobile subscribers nga walay klarong signal gikan sa mga telco o nabay balaod nga mosilot sa tanang telecommunications company nga hinay og signal apan kusog maningil. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!